Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga higsuon, gihiusan nato itong mga pag-ampo sa mga pangaliya sa mahal nga Birhen Maria ug ni Santa Cecilia, niining santos nga misa. Aron mandam kita pagsaulog niini, inulsula nato ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga naglingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy anta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, sa tanang kaayo, himuang magmakanunayon kami pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mao ang among way kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeyo. Sa laing higayon, may usa ka inahan nga Hudiyo ug ang iyang pito ka anak nga lalaki nga gidakop. Gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon ug baboy. Ang inahan mao ang labing katingalahan kanilang tanan, ug angay siya sa usa ka linain nga luna sa atong handumanan. Bisan nagtan-aw siya nga nagpakamatay ang iyang pito ka anak sulod sa usa ka adlaw, giantos niya kini sa dako nga kaisog tungod kay misalig siya sa Ginoo. Gidugtong niya ang pagbati sa usa ka babay ug ang kaisog sa usa ka lalaki, ug misulti siya sa mga pulong sa pagdasig sa tagsa-tagsa kaniya ka mga anak diha sa ilang kaugalingong sinultihan. Miingon siya, "Wala ako mahibalo giunsa pagsugod ang inyong kinabuhi dinhi sa akong taguangkan. Dili ako mao ang naghatag kaninyong kinabuhi o gininhawa o nagpahimutang sa matagbahin sa inyong lawas. Ang Dios mao ang nagbuhat niini, ang Dios nga nagbuhat sa tanang kalibutan, ang kaliwat sa mga tao ug sa tanan nga ania. Siya maluluyon ug hatagan kamo niya pagbalik sa kinabuhi ug sa gininhawa, tungod kay gihigugma ninyo ang iya mga balaod labaw kay sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon." Nasiguro si Antioco nga gitiaw-tiawan siya sa inahan. Busa gihimo niya kutob sa iyang mahimo ang pagdani sa kamanghurang anak sa inahan sa pagbiya sa mga tradisyon sa iyang mga katigulangan. Iya siyang gisaaran dili lamang paghimo sa bata nga dato ug bantog, kundili sa pagbutang sa bata sa usa ka luna sa otoridad ug paghatag niya sa titulo sa pagkahigala sa hari. Apan ang bata wala magtagad kaniya. Busa si Antioco misulay pagbuyo sa inahan sa bata aron sultihan siya nga luwason unta ang iyang kinabuhi. Ug human sa daghang pagdasig, miuyon ang inahan sa paghimo niini. Mitikubo siya ngadto sa iyang anak. Gilansisa niya ang pintas nga hari pinaagi sa pagpamulong sa iyang kaugalingong sinultihan sa pag-ingon, "Anak, kaluy ako. Hinumdumi nga gidala ko ikaw sulod sa akong taguangkan sa siyam ka bulan, o gimatuto ko ikaw sulod sa 3 ka tuig. Gialimahan ko ikaw ug nag-atiman ako sa tanan nimo mga kinahanglan hangtod karong adlaw.
Busa awhagon ko ikaw anak ko sa pagtanaw sa langit ug sa yuta. Palandunga ang tanan nga imo nakita didto, ugmat nguni nga ang Dios maoy naghimo niining tanan gikan sa wala. Maingon nga iyang gibuhat ang kaliwat sa mga tao. Ayaw kahadlok ni ining matadero. Ihatag ang imong kinabuhi sa maayong kabubuton, ug matuora ang imong kaugalingon nga takos ikaw sa imong mga igsuon. Aron tungod sa kaluoy sa Dios, dawaton ko ikaw pagbalik uban kanila didto sa pagkabanhaw. Sa wala pa siya makahuman pagsulti, ang bata miingon, Hari Antioco, unsa may imong gihulat? Nagdumili ako sa pagsugot sa imong mga sugo. Ang akong sugton mao lamang ang mga sugo sa balaod nga gihatag ni Moises ngadto sa among mga katigulangan. Gihuna-huna nimo ang tanang matang sa mapintas nga mga butang nga imong pagabuhaton alang sa among katawhan. Apan dili ikaw makalingkawa sa silot nga giandam sa Dios alang kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, nagpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipa. Pamatiha Ginoo ang usa ka matarong nga hangyo, patalinghugi ang akong pangaliya, dunggang akong mga pangamoyo, ngagikan sa mga ngabil nga walay limbo. Ang akong mga lakang maligon diha sa imong mga agianan. Ang akong mga tiil wala masayo. Tawgon ko ikaw kay patalinghugan mo man ako, O Diyos. Ipaabong ang imong dunggan kanako, pamati ang akong pulong. Taguy ako diha sa landong sa imong mga pako, makatarunganon nga musudong ako sa imong naong, sa kong pagmata malipay ako diha sa imong atubangan.
Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus ug usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mupakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari. Ug unya mipauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon o gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila ug kwartang bulawan o giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako. Apan gikasilagan siya sa iyang katagilungsod. Busa nagsugo siyag mga tao, pag-apas kaniya aron sa pag-ingon. Dili kami buot nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. O gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagag kwarta aron hisayran kun pila ang ilang naginansya. Ang una miadto og miingon, Sir, nakaginansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako. Ug miingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, Sir, nakaginansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw og 5 ka syudad. Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Sir, ania ang imong kwartang bulawan, giputos ko gayud kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo, tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili mo, ug nag-ani sa wala mo ipugas. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko, madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya miingon siya niadtong nagtindog didto, kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya, o gihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Miingon sila kaniya, apan sir, aduna na siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga ana ay iya dugangan pa. Apan siya nga wala gayoy iya, bisan ang jutay nga ana kaniya, kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway, nga dili buot nga ako maghari kanila. Dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini, ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong gabi kaninyong tanan. Unsa kay ikasulti sa ebanghelyo nato rong adlaw, mahitungod niining atong problema sa korupsyon sa atong nasod. If you would allow me to share, many years ago, na-assign pa ko sa Mandawi. Dahil usa ka tawo nga miduol nako, ningon siya, pader, paminawa ragod ko pader. Ato siyang itago sa ngalan nga Sir Mali, short for Maligun. Niingon siya, ako pader, nagtrabaho ko sa aviation industry, particularly na sa aircraft maintenance. Nagsuffer ko karon pader, miingon siya.
kay gikontrahan ko sa akong mga kauban, hasta na gani sa management. Tungod kay, may padayon siya. Ako, pader, kuti-kutihan yun kaayo ko sa ngatanan. I don't let anything pass under my watch. Bisan mga bolt, mga nuts, o unsang mga gagmayng mga butang sa quality control, dili yun na mulabay na ako. Dili tungod kay kuti-kutihan lang yun ko, apan tungod kay I know that lives are at stake here. Hinungdan nga angayan yun ni nga mitikuloso nga atimanon. Apan naglagot sila nako, pader, for not dancing with the music. Nakahinumdum ko sa iyang gishare tungod sa ebanghelyo karon. But please allow me to preface what I am going to say, that for our Catholic biblical scholarship, the way that we interpret the parables of Jesus is we employ polyvalence in meaning. Nga sa ato pa, dili usara kakahulugan og interpretation ang mga sugilanon nga gisangyaw ni Jesus. With that in mind, nindot kaayo kung tanaw nato ning hari bitaw sa ebanghelyo karon. Kung kini hari ni siya nga walay kaluoy, istrikto kaayo, nag-ani sa wala niya gitanom. The very attitude nga angayan di ang sundon is the attitude of this third steward. He wants to disassociate himself from the corruption of this person. He does not want to have to do anything with him or his money. Giputos na ko imong panyo, ang imong bulawan sa panyo, o gitabunan ako sa yuta. He does not want to be involved with him, even though by doing that, he would suffer. Sama sa atong first reading karon, 7 ka mga tao gipangpatay because they stood their ground nga wala sila miuyon sa unsay ipabuhat sa hari, nga pakanon sila karne nga baboy kay supak sa iyang gituhuan ug sa ilang relihiyon. But with fortitude, they welcomed the pain because they stood their ground. Kung natong i-apply sa atong kaugalingong kinabuhi, mao di ay ni ang grasya nga atong mapangayo karon ni ining santos nga misa. We beg the Lord for that same grace of fortitude, courage, and strength, even in the midst of disapproval, even in the midst of persecution. Kining problema nato sa systemic corruption sa atong nasod, the resolution of this can start in small and in the willingness of each individual to suffer inconveniences in pursuit of our collective goals and aspirations. Nga andam bakaha ako masakit because I do not want to dance with the music. Andam baka ako nga lutuson tungod kay I do not want to uphold the status quo. Nga mag-suffer ko tungod kay dili ko ganahan mo participate ni anang hugaw nga salapi ipakaon nako sa akong pamilya, ibutang nako sa among sagrado nga talad kan-anan. Magantos ko. Ang pangutana karon, willing bako? Magampo kita alang sa atong nasod, o Ginoong Dios sa mong magbalantay, dungga ang pagtuaw sa imong katawhan sa Pilipinas samtang kami naglakaw sa walog nga mangitngit. Midangop sa mga karnero nga nahulog sa bungaw, naningkamot makahawid sa sanga nga gabok, nagatuaw nga malingkawas. Gikan sa pagkaunlod, luwas sa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon, ingon nga si Propeta Jeremias nalubong didto sa lapok sa Atabay.
Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakiguyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo ug tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy modumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Diyos, Diyos, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Eskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabos ug pondo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among mga katawhan, nagpabiling kabos o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlo diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magapangita sa akong panagway, ug motalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, ug isugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. O Marika, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod og usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan, ug kamapuangoron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baguhan ka. Baguha kami. Agi sa pangalan ni Maria, mahal na Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot ngang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, inaagi ni Hesukristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel nagasimba kami kanimo, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo
Tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imuha kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ni Santa Cecilia, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Amahan mo nga nata sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-inigsunay, panagdait, manaa kaninyo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo ang Eucharistia nga among gisaulog, aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagtubo sa among gugma kanimo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Tugyan nato atong mga pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausap manalangin kanato ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, bawno nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.